SMNR Radio News Blast. Sa katapusang detalye sa atong mabalitan lokal, gipahibaw sa NGCP nga misaka ang transmission charges nga makita sa bayranan sa kuryente karong Agosto 2026. Tungod kini sa pagsaka sa ancillary service or AS rates. Misaka og 22.22% ang average transmission rate gikan 1.4367 matag kilowatt hour ni atong Hunyo ngadto sa 1.75 or 7560 kada kilowatt hour alang sa billing period sa Hulyo. Suma sa NGCP 30.85% sa maong pagsaka nagikan sa ancillary services nga mga reserbang kuryente nga gikinahanglan aron magpabiling lig-on ug luwas ang national power grid. Gipasabot sa NGCP nga pass-through cost ang AS charges ug dili kini mahimong kita sa grid operator kundi ipasang ngadto sa mga generation company ug IMOB. Samtang gamay ra ang pagsaka sa transmission wheeling rate sa NGCP gikan sa 0.5044 ngadto sa 0.5436 kada kilowatt hour.